magampo ta. Siya kinahanglan muusbaw, apan ako kinahanglan mukunhod. Juan 3:30. Ginoo, salamat kaayo sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Bisan tuo daghan og makapakyasan, daghan og mga problema, apan Ginoo, ikaw wala gyud mo bulag, wala ikaw mausab. Padayon ikaw nga nahigugma, Ginoo, nagatiman kanako, ilabi na sa mga espirituhanon nga butang o God. Ikaw ang akong kaalam, ikaw akong kahibalo, ikaw akong tanan sa tanan. Ginoo, sa akong pagkinabuhi kanimo o God, Lord, padayon ikaw nga nagausab sa akong kinabuhi, sa akong hunahuna, ug sa tanan nga ania kanako. Busa Lord, sama sa giingon ni Juan o God, nga kinahanglan mo usbaw, ikaw dinhi kanako. Apan ang akong kinabuhi nga unodnon, tawhanon, kinahanglan nga mo kunhod, mogamay, o hantod nga ikaw ang magahari, ikaw na ang makita, ikaw na ang mahimong nagagiya, nagalid o nagabuot dinhi kanako, Ginoo. Salamat dining tanan tungod kay mao kini ang palagianan aron nga dunay transformation sa kinabuhi o God. Salamat dining tanan, Lord. It's truly a blessing. It's a privilege, Lord, nga usa ka tawo nga sama kanako mahimong mabag-o, mahimong mausab ang kinabuhi, Lord. Pinaagi sa pagduol kanimo, pinaagi sa tugot kanimo, Ginoo, nga mag-usab sa akong hunahuna, magabag-o sa akong hunahuna, mag-usab sa akong kasing-kasing ug sa tanan nga niya kanako. Salamat kayo, Dios, kay mao kini imong tumong o God that one day I'll become your image, Lord. Salamat sa imong tumong niini o God. Salamat kayo, Dios, dungog himaya alang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Praise God, mayong buntag sa tanan, niya na usab kita sa atong kahigayunan sa pagpaambit kaninyo nining mga pulong sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Juan Kapitulo 3. Salamat kaayo nga ang Ginoo nagtugot kanato nga magapadayon kita nini mabutanga tungod kay mao kini ang atong kusog ug kalig-on nga ang pulong sa Ginoo mahimong kabahin sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. So, dinhi atong gibasa ang Juan Kapitulo 3, versikulo 30, may tungod sa gisulti ni Juan nga sumala pa niya, siya mukunhod o ang Ginoo mo'y magausbaw diha kaniya. Maunta kini ang atong mga tinguha, may igsuon sa atong kaugalingon, diha sa ministry man o diha sa atong kinabuhi, nga atong pauswagon ang trabaho, ang Ginoo dinhi sa kanato, aron nga ang atong kaugalingon usab, atong unod, ato ang mga kaugalingon panghunahuna, mukunhod, munaog, mugamay, og ang Ginoo na ang mudako dinhi kanato. Sumala dinhi sa mabasa nato sa Juan Kapitulo 3, versikulo 22, dinhi nagingon, human niini si Jesus og ang iyang mga tinun-an nangadto sa yuta sa Hudiya, og didto nagpabilin siya uban kanila og namautismo. Og si Juan usab namautismo didto sa Inon duol sa Salim, kay daghan man og tubig didto. Og ang mga tawo nangadto og gibautismohan sila. Kay niadtong tungura si Juan wala pa man mabanlod sa bilangguan. Og nahitabo nga ang mga tinun-an ni Juan may gikalantugi nga usa ka Hudiyo mahitungod sa pagpanghinlo. Og sila miadto kang Juan og mingon kaniya, Rabay, katong tawo nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imong gipamatud-an, ania karon siya namautismo og ang tanang tawo nanugok ngadto kaniya. Si Juan mitubag, walay tawo nga makadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kaniya gikan sa langit. Kamo gayud saksi sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo, kundili gipadala ako una kaniya. Ang nakabaton sa mga pangasawunon mao ang pamanhunon. Ang higala sa pamanhunon nga nagtindog og namati kaniya nalipay pag-ayo tungod sa tingog sa pamanhunon, busa kini akong kalipay hingpit na karon. Siya kinahanglan muusbaw, apan ako
kinahanglan mukunhod. Atong nabasa Juan Kapitulo 3, versikulo 22 hangtod sa versikulo 30. Mga igsoon, kining nahitabo kang Juan Bautista, posible usab nga mahitabo ka nato. Sa diha nga gipauswag ka sa Ginoo, gibless ka nga gigamit ka sa Ginoo sama ni Juan, kasi usa ka tawo nga gipili sa Dios nga mahimong gitawag og mag-uuna sa manluluwas, mag-uuna ni Jesus sa Mesiyas nga moabot. Siya ang magprepara sa dalan, siya ang mag-andam sa mga tao nga dunay bag-o nga moabot ug mao kini ang Mesiyas. Mao kini ang ministry ni Juan Bautista. Siya ang giingon sa Biblia nga the voice of the wilderness, o tingog diha sa kamingawan nga dunay bag-ong butang nga moabot sa ilang nasod sa Israel. So si Juan Bautista usa ka anak sa usa ka labang pari, no? Kung tan-aw natong kinabuhi ni Juan, ingon nga anak sa usa ka labang pari dito sa mga Hudiyo, nindot unta ang kinabuhi ni Juan kung nagpabilin siya sa iyang amahan. Pero tungod sa ministeryo nga gihatag sa Dios kaniya, mibulag siya sa iyang pamilya, o niya miadto siya sa kamingawan, og dito na usab ang iyang pagkinabuhi gikan sa iyang sanina hangtod sa iyang pagkaon. Iyang gidisiplina iyang kaugalingon aron sa pag-andam sa usa ka ministeryo nga gihatag sa Dios ngadto kang Juan. Inay unta nga dito siya sa balay sa iyang amahan nga magkaon og maayong pagkaon, magsanina og maayong sanina, unya naa sa templo nangalagad. Pero gipili ni Juan nga moadto sa kamingawan nga diin mokaon na lang siya og dulon, dugos, og magsanina siya sa balhibos kamilyo, nga mura daw og usa ka tawo nga ihalas nga naa diha sa kalasangan nagpuyo. Nganong gihimo ni Juan tungod kay pagprepara sa iyang kaugalingon nga siya magamit sa Dios sa panahon nga diin andam na siya mugawas aron magsugod sa iyang ministeryo sa pagpangandam alang kang Jesus. So sa nahitabo ni Juan sa diha nga nagsugod siya sa pagsangyaw, pagsulti mahitungod sa ministeryo nga gihatag sa Dios kaniya, dili malikayan nga daghang mga tawo nagsunod kaniya, doon na siya mga tinun-an. Og sa diha nga iyahang gibautismohan si Jesus, siya pa ang nagsulti nga dili manggali siya angayan muhubad sa sandal sa atong Ginoo, kay siya ang kordero nga magatangtang sa sala sa mga tao. Mao kini ang revelation ni Juan nga iyang nakita diha kang Jesus nga siya gyud ang tinuod nga Mesiyas nga gipadala sa Dios. Pero nining panahon na sa diha nga atong gibasa kining mga bersikulo dinhi sa Juan Kapitulo 3, doon na nay mga tinun-an si Juan Bautista, ingon man si Jesus nga diin nagsugod na siya sang ministeryo, doon na napoy mga tinun-an, nagbautismo na sila pagsugod ang mga tinun-an ni Jesus, ug samtang ang naglantaw ang mga tinun-an ni Juan. So dinhing bahina may igsoon dunay agamay nga komplikasyon, no? Dapat ang ministeryo ni Juan Bautista humana. Dapat si Juan Bautista tuan na magsunod kang Jesus. Dapat dili na siya magpabilin sa iyahang nahuman na nga ministeryo, kay mahimo maning kompetensya sa gisugdan nga ministeryo ni Jesus. Pero ang nahitabo nahimong problema tungod kay ang mga tinun-an nagasunod-sunod gihapon ni Juan Bautista hangtod nga doon na day komplikasyon ngadto sa mga tinun-an ni Jesus. So sa diha nga nakita kini sa iyang matinun-an, may report ngini ngadto kang Juan nga ang Jesus uban sa matinun-an na bautismo ug mao kini ang gitaho nila kang Juan Bautista. Pero sa kabutang ang maayo nga nakita gayod ni Juan Bautista nga dili gyud siya ang pamanhunon. Dili siya ang pamanhunon, o niya dili siya maong Kristo, kundi siya lang gipadala una kang Kristo nga mo'y magngandam sa pag-abot nining Kristo nga moabot sa ilang nasod. Unya dinhi sa tong gibasa sa bersikulo 30, iya gyud nakita nga kinahanglan gyud nga muusbaw si Jesus apan siya kinahanglan nga mukunhod.
Usa ka butang nga kinahanglan mao ni ang angay natong buhaton, mga higala ug mga igsoon. Usahay diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, usahay mahimo natong maangkon ang tanan nga atong kaugalingong paningkamot, atong kaugalingon nga hunahuna, atong kaugalingon nga plano, maunang naingon ani ang ministeryo, ingon ani kadako, o daghan na kaayo. So murag ang credit sa paghimo sa usa ka ministeryo tungod sa atong pagkamaayo, manggialamon ta ng bahina, makugihon. So nahimong credit dinhi sa kaugalingon. Nga diin maunta ni ang dili angay nga mahitabo kanato. Nga diin gisulti ni Juan Bautista nga kinahanglan mo kunhod siya, dapat dili na siya ang makita, dapat si Jesus ang makita sa tanan. Pero usahay kining atong kaugalingon nga mo'y ngilngig natong kaaway, no, mao ni ang kaaway nato sa atong kaugalingon, kining atong kaugalingon nga pride, garbo, kaugalingon nga unod, kaugalingon nga huna-huna, mao ni ang pinakakuyaw nga kaaway nato, mga kahigalaan ug kaigsuonan. Kung dili ka makabantay nini, mao ni ang muguba nimo, mao ni ang makapawala nimo sa linya diha sa purpose sa Ginoo nganong do na kay ministeryo, nganong gigamit ka niya. So mga higala maigsuon, usa ka warning sa mga Juan Bautista, sumala din sa tong gibasa, kay wala pa man siya na bilanggo. Nganong kinahanglan bilangguon man si Juan Bautista, nganong kinahanglan mga punggutan sa ulo. Tungod kay mao ni ang nahitabo, dunay komplikasyon diya sa ministeryo ni Jesus nga nahimo siyang kompetensya nga wala makapugong si Juan Bautista sa pagpaundang sa iyang ministeryo aron unta mo tapon ngadto kang Jesus. Aron usara unta ang ministeryo atong panahona. Pero kinahanglan ibilanggo, kinahanglan punggutan sa ulo aron nga dili mahimong babag o problema unya diha sa ministeryo ni Jesus, ang ministeryo ni Juan Bautista. So usa ka reminder nato maigsuon nga kini tanan natong gibuhat kini dili para sa atong kaugalingon kundi para sa Ginoo. Ang imong mga paghago usahay atong angkunon, ang atong mga gihatag dili nato balimtan kung sa nakadako atong gihatag diha sa simbahan, diha sa ministeryo, ug nahimo nato ning murag credit card nga murag nakapangalan atong mga ngalan nga diin wala kay ta makaalinggat nga diin ang atong kaugalingon maunay naguna ni ining tanan. Busa bantayanan ni mga higala may igsoon kini atong pride, kini atong unod. Yes, gigamit ta sa Ginoo, pero ang atong kaugalingon kinahanglan mahimong abo at tubangan sa Dios nga dili ma-identify nga ikaw na. Dapat ang ma-identify si Jesus nga naa sa tong kinabuhi nga nagabag-o kanato. Ginoo, salamat ining tanan. Ikaw ang Ginoo nga among gialagaran. Salamat Lord nga kining among kasing-kasing imong ginabag-o kanunay. Daghan man mig makasaypanan, kalapasan, apan ang imong bililhon nga dugo mo'y nagahinlo kanamo, nagatabon kanamo, nagapasaylo kanamo. Og salamat Ginoo nga kami imong gihigugma, imong giatiman, nga dili kami mobiya kanimo Lord. Himoa Ginoo nga diha sa mga ministeryo, diha sa mga simbahan dunay panaghiusa, tinuod nga kinabuhi nga gikan kanimo ang among ikinabuhi. Salamat kayo o Dios sa imong pahimayaon, mahimayaon nga presensya nga naa sa matag kasing-kasing sa imong mga alagad. Nga diin maghuna-huna lamang kanimo, dili sa mga material nga butang o sa mga benepisyo nga makuha gikan sa ministeryo, kundili gikan lamang kanimo ang panalangin o Dios. Og wala kami amo niini kundi ang tanan gikan kanimo. Busa Lord, tudloi kami nga muuli sa tanang mga himaya nga diin amo ang nabatunan sa panahon sa ministeryo, nga diin dunay makadaugan, kalampusan Lord, nga dili nga mahimong makawat namo ang himaya niini kundi among mauli ang tanan nga ikaw lamang ang Dios nga makita, ikaw lamang ang Dios ang maila nga among giisa, gipataas,
kanunay dinhi sa among matag kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Amen. Hangtod sa sunod may igsoon, ang Ginoo magapanalangin kanato.